Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Nga ko kay nangumusta ko sa kimtang ni Dana. Ayaw kabalaka ni Idana. Daghan mi nga nag-atiman niya din eh. Atiman na hinuot ang imong asawa nga nagmasakiton. Malagay, bitaw-bitaw. Wamang kaya ng kabalakan ni Dana. Yun na para good. Dautan ba na kung mangumusta ko ni Dana? Gusto na. Di na nato himong isyo ka ng mga butanga. Moro ba na imong gianhingan eh? Ronnie? May mo bag ako sa ikastorya ka dit? Dili pa siya ipatandog sa mga doktor. Tungod kay wa pa siya sa stable niya nga kahimtang. Nga ko lang utaba. Nga ba sinug magkatabang ko gamay niya? Aron ba nga mahinom-dom siya sa nitabo niya? Na-appreciate na mo ang imong concern, Ronnie. Pero pasensya na. Di nagiluna siya angay tandugon. Oh, ngano ni balik man ka din eh. Di ba gipalayas naman ti ka? Sorry na. Onsi sorry. Sorry na good. Saan ang taan eh? Wala naman hinuong ko ni mo hisabti sa kong rason. Kung nga nung nahimo ni nato. Pagtarong di ha, Ronnie. Nahibaw kong doon nakapay pagbati ni Idana. Sakit po pati. Sa tono sa imong mga sinultihan. Tuagi hapon kami pabor niya. Look, Leslie. Paminawan. Hilom! Pagkakagnaw, wa kay gabahos na ako? Ha? Ano naabot naman hinuong taan ng mga way kwentang istorya ba? Ang ako lang ni paggawas lang ko sa akong opinyon kay nabalaka ko ni mo. Hilom! Ayaw kong patuhuan ang imong kabalaka di rin ako, Ronnie. Tuak ka mahigugman ni Idana. Stop it, Leslie. Buti pa na na istorya ha. Ikaw ang akong gigugma ugdi si Idana. Pakislan magunta ka? Kung wa pa ko may gugma mo? Bakakon ka! Honey, please. Nasayod kang ikaw ginang akong gipalabis tanan. Walang yung ko rin mo masabti. Mipagawas lang ko sa akong hunahuna tungod kay gibati ko og tumang kabalaka nimo. Gusto ko nga mamaayo ka sa imong sakit. Sumagod. Di mo gani ko gusto nga mubiya ta sa ospital. Gusto na ko nga maupirahan ka, mamaayo ka. Bahala nagmamatay ko. Sa? Pero timan ini, kung mamatay manggani ko karon, wa kay makuha na ko bisag usa ka sentimo sa akong bahandi. Honey, please. Undangon na to ni Lali, sabi. Pasiluwa ko sa akong mga nasulti kiniha. Promise. Di na to na kuusbon. Uwahin na ang tanan, Ronnie. Nahibaw kong nagtakuban ka lang. Honey, akong ipamatuon ni mo nga ikaw gyud ang akong gigugma ug wa na lain pa. Promise. Honest to God. Ikaw ra gyud ug wa na gyud lain pa. Tuho itaon ko. Papa? Gipatawag ti ka, tungod kay baguhay lang nanawag na ko si Hepe. Nailahan na kuno nila ang babae o lalaki nga kuyog ni Idana sakay sa tricycle. Mao ba, Papa? Mayo noon kung mao. Mao ka na, ginganlan kuno og Ruel og Divina. Ruel og Divina? Oh, Ruel Ambong og Divina Manalo. Mayo noon pa kung mao. Naghimo na sila og manhunt pursuit. Buka na gibuhat nila karon. Kung ano sa ingon makita kung asa magtago kini mga tawana. Nindot na nga balita, Papa. May bawaan na yun unya kung kinsay ilang mastermind, kung nganong ilan ang gibuhat sa mga tao nga way ikasukol nila. Mao gyud pa. Daghan gyud ang malipay kon mahipos na ni mga tawhana. Makapatinga yun kayo ning kaso ni Idana. Kay matod ni Hepe, lahi kini sa ubang kaso nga ilang nasinati. Si Idana pa ang unang kaso nga nabiktima og ingon ini. Kundi ni dakong sindikato din labing siguro pa. Dunay dakong personal nga kasina ang taong nagbinuang karon ni Idana.
Sagdi lang, maabot ra gyud ang higayuna. Dili gyud sila pasayloon ining ilang gibuhat. Kisit, animal. Patay niyo ko, ani. Kung saan na lang kundi mulian si Leslie sa iyang kasuko na ko. Wala niyo ko'y kapaingnan, ini. Ako'y mainutil ining kalakiha. Pero bahala na. Magpalabay lang muna ko sa oras. Hangtod nga mahupas ang iyang kalagot rin ako. Nakasiyan sige dahil siya nga naaga po na nga akong dakong kugmang nga tunika na. Bahala na. Di yun ako ang kuno ng tanan. Magpaubos lang ko. Di na ko siya angay supakon. Kinahanglan nga sundon ug uyunan na ko siya sa way pagsupak ang tanan niyang gusto. Bahala na. Kang baga agnaw ining Ronnie, oy. Wag siya mauwaw nga may bisita dito sa ospital ni Idana, no? Muragay. Ingunan naman yun ang way uwaw, Mak. Di yun na batiw ka uwaw. Maglagot kag kung maghuna-huna ni Ronnie. Lami king tuslokon ang kalimutaw. Bugiro na ba kayo? Muragay. Kana sila, magpayuayo na yun na sila ron ni Dana. Kaya sila may nabutang sa dakong alanganin ron. Labi na nga dakong masakit ron kanon si Leslie. Kung maulian na gani na si Idana, ako ginang ingnon siya nga dili gid patabangan si Leslie. Muragay. Ay na sa pagkiningunan na, Mak. Nganong imo manggas sulsulan nga di man na maayo ang ingunana? Gusto giday ka nga tabangan nimo sa puldo? Dapat siya dagang kwarta. Adto siya patambal sa doktor. Malagay. Pasagdahin lang ko na si Dana kung unsay iyang desisyon. Ayaw na sulsulis. Soy puldo. Nalimot ka ha? Nalimot ka. No. Nga kani adto, suko kayo sing Idana nga nanambal sa mga tao. Iya pag yung gipapriso. Nga. Unya mi babag pag yun siya nga dili patambalan ang iyang amahan kay matiwas sa kuno og hilo ni Idana. O tanawa. Tanawa kung unsa siya kapanuway ka ni adto og karon. Nga. Unya karon kay siya na may nagkasakit. Siya na nasakit. No. Siya na magpakilooy unya ni Idana. Malagay. Huwag kong malimot ang tanan, Mak. Ang akong punto, nga kung salbahis man sila, di lang sadyat na magpinarihas nila ba? Pasagdan lang ko na to si Dana siyang desisyon. Di ba man sad na si Dana kung yun sa siya pagtratar nila ni Leslie o Ronnie kaniyadto. Basta puldo. Ako yung pahinumduman si Idana sa ilang mga inamaw nga binuhatan ka ni adto. Kumusta na imong pamati? Please, tabangi ko. Kuha anong nagsigip tingog diha. Og kining gibutang nila sa akong lawas. Dili pa na mahimong kuhaon, Idana. Magkatabang na nimo ron nga mamonitor ka sa mga doktor. Wa man ko'y sakit. Nganong inyo man kong gipadoktor. Ilang i-monitor ang imong kahimtang. Aron nga makusgan ka pagbalik. Wa lagi ko'y sakit. Ako ning tangtangon. Please lang. Tantanga, Idana, please. Amigo man ka ta. Ayaw ko pugi. Gusto pa kong mabuhi. O lagi. Wa man ka unsa. Gitabangan ra ka sa mga doktor. Nurse? Nurse? Sir? Kuan, tabangin ninyo siya, palihog. Kay gipang-ibot na niya ang mga aparatos sa iyong lawas. Hello? Hello, ma'am. Oh, Rowel. Kumusta? Unsa ni balita? Kuan, ma'am. Huwag na mo ikita si Divina. Di sabi siya mo reply sa kong text kay nadto ka madagpag sa mga polis. Tungkol kinahibawaan na nila ang among mga pangan nga kami ang nagdagit ni Dana. Visit nga, Divina. Nganong may kuha man ka ng mga dili kasaligan? Sorry kay mama. Huwag ko magdahom nga biyaan ko sa ere yung Divina. Pangita agid siya, Rowel. Kinahanglan nga may bawaan nimo kung unsang tambala ang inyong giturok sa lawas ni Idana. Oo, ma'am. Ako ng baton. Oghoy, pagbantay pa si mo mga lihok, ha? Alisto ka nunay nga dili gyud ka madakpan sa mga pulis.
Kaya nakailan na ba sila ninyo? Oo, lagi, ma'am. Magamping ka kanunay, Ruel. Kaya na pa ko'y dugang ganti nga ihatag nimo. Salamat kayo, ma'am. Sige. Buhatang akong gisugo nimo. Sige, ma'am. Bye. Bye. Panuway. Gisungog yung kapalaran ini da. Kinahanglan nga mahibaw ang yun unya. Kung unsa yung tambala ang ilang giturok ni Dana. Kinahanglan nga masulbad kinin ako. Nindot kaling balita aron, nang noy. Nasad. Nailhan na ang mga tao nga nagdagit ni Dana. Mulagay. Mabadong. Kinsaman ko no be. Ginganlan og Ruel Ambong og Divina Manalo. Uy, nindot ng balita ada, Bads. Mayo kinailan na gidila. Nya. Wapam dakpay. Wapa. May kanuking nago nanago. Mga animal, kung madakpan ka ni Slab, nawab, ako na tagod-tagod, may mo, kitkiton ko na basta lapalapab. Mga wa sila'y kaluoy. Unsa may sa ni Dana nga ilang ang gibinuangan. Malagmit nang noy. Kay, Doon na gyoy mastermind adtong mga tawhana. mulagay, dako, yung posibilidad ba? Ako, nagduda ba ko nga doon naging kalabutan sila Leslie o Grody ini. Duda ko. May bawaan na magyanang ba? Kay, maunusap na akong pagduda. Mulagay. Mayor ba kayo mong magpakaroon ng mga tunto? Oo, hapit na. Noy. Masyakoy mga mga tawa na ba? Kay? Kay, si Sir Piping o si Nelson ba? Nangantig yun. Nga di niya pasayloon ang mga tao nga naghimo o binuang nila na. Kada, maitag madakpa na sila. Gamay lang nang. Sigurado yun ko, madakpan ko niya sila. Ay, magab. Oops. Bro, Dana, ganun may gawas magkasa mong kwarto dahi. Tiya, Tiyo. Nakailan na ka na mo, Idana? Ito. Idana, nakaila na ka na mo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!